everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Dilaw na kumusod sa kwarto. Paghuwat lang ko ni Belyo din eh. Kito si Arnel. Kalagot ka ano. Di may mo magdugol, may pirmi. Ready ka na ba sa atong lakaw, Lily? Yvonne? Kinahanglang mangandam ka, Lily. Kay doon ako'y sorpresa ni mo sa dapit nga atong atuan. Mahimo pag magpalayo ka sa kumbana, Yvonne? Nahibaw ko si mong plano sa kumbana. Pero pasidanan talang kang daan. Ayaw ko yura sa impyerno ang akong bana. Kung dili ka gustong... Unsa? Lausa? Kung dili ko gustong ipapatay ni mo, mao ba? Kriminal ka di ko nauna, unsa? Naibaw ko nga naglagot ka na ako, Lily. Gusto ka? Naglagot ko. Tungod ka doon na ka-interes sa kumbana. Pero sultihan talagang daan, Yvonne. Bisan unsa pa'y buhato ni mo. Dili ni mo maangkon si Arnel. Kay ako na siya. Nakasabot ka? Kung nagtuo ka mo, duko na ko ni mo, mapa-out lang. Pwes, nasayop ka. Kung mukhaon kag kayo, ako, mula mo'y kong kilat. Og ayaw na lang ipamugustoy mo kaugalingan sa kumpana. Kay ako lang siya. Og labaw sa tanan, ako riyang gusto nga may mong inahan siyang anak. Excuse me. Yes! Nga nga lagi. Saan daw kagipanulti, uy? Mao ka to? Bahala na siya, uy. Kalagot sa kambahana, kinalang may pao siya, nga dili na oso nang magpadaog-daog karon. Musukol na nako ang maldita da. Abi ka niyag mahadlo ko siyang pagkamaldita ay. Wa ka lang makailan ako, Lily. Buang ko kung ako na masuko. Uy, Miss Yvonne. Hay naman si Miss Lily. Pakalakot. Unsa man ang imong gidabilyo? Kang Miss Lily ni. Unsa man na? Uy, Miss Yvonne. Imong ko naglab niya plastic. Sanitary napkin? Buoti pasabot nga. Naa ni Lily? Miss Yvonne, ay lang pag inabutan na nila. Uy, kay minyo naman sila. May mo bagdili ka magsaba diha, Belyo? Dili pa di ay mabdos si Lily. Naunsa ka? Kalit na kagsugod. Yun na ba? Naunsa nang naong ni mo, luspad man na. May gikahadlukan kas gawas? Wa ko gikahadlukan, pero doon ako'y kasukan. So, o kinsa may kontra ni mo? May lain pa? Ang imong pinanggang Yvonne. Sa? O nga nung nakaiskod mo kaniya? Initan magikuanan niya. Unsa? Kaya nga no, giunsom sa day kaniya? Sikretuhon lang kong labok. Nabuang na gina siya siyang gugman ni mo ay. Ayaw na yaw-yaw bi. Naas mama. O na, mo dyan na'y rason. Pasalamat siya nga niya siya sa inyo. Kay kung tuwa kami sa gawas, unya inon ko niya na pagsulti. Na, katilaw gitsi ko unsay lihok taga-isla. Isog day ko no ka? Maldita lang ko kuminalditahan ko. Kung wa siya gusto na ako, lapaw pa kung ay gusto niya, no? Siga laging matas kong gisulti. Akong gisuklan. Kaya giunsa man day ni mo siya? Awa lang. Ako lang siya giingnan. Nga kinahalang hunungan na kaniya kay ako kang bana. Nakasulti ka anak ni Yvonne? Tinuod ka nga imo siyang giingnan? Nga magpalayo na siya nako kay bana na ko niyo? Oo. Ako siya giingnan, nana. Kay hagito na ako niya, be. Siga laging mata.
Ano ka diha? Anong tingsi man ka? Wala lang. Nalingaw lang ko nimo. Si pagtuon mo na ako. Duaan, kalingawan. Klaruhan na ha. Hilota ko, bi. Sa? Hilota ko. Uy. Ay ko pahilutan ni mo ha. Sa kudire. So, anong di man ka? Nga sawa taman ka. Di taong ko masahista dong. Nga imo sugunan na masahi diha. Hoy, di ka masahista. Pero asawa ta ka. Sige, balik ka na. Asawa ta ka. Kana kay miangko na ka sa tubangan ibon. Nga bana ko nimo. Kinahanglan mag-practice na ka, ha? Magpractice sa unsa ba? Nga mo atiman ako, isip mo ba na? Oh, Hala, si Bilyo. Basi nabalik na si Bilyo. Kadali. oh. Bilyo, taan pa ko ikaw Miss yun. Lily, yan ang imong ipapalit na ko. Ay, salamat. Nyan sa man, wa ba nakakita ni mong nagdaka ini? Doon nga, ma'am. Si Miss Yvonne. Isa? Si Yvonne? Oo. Iya pa magandang gili-ili. Maong nahibaw siya nga, nabtan ka sa binuwan mong sakit. O nga, dili pa ka mabdus. Unsa? Tita, nagot sa man ka din sa luyo. Ay da, nagkalingaw lang kong spray ini ako mga orchids din sa luyo iha. Kanindot na din sa inyong luyo, tita, uy. Maog yun. Mas mo alegre gid din tita kun doon na nay bata nga magdagandagan din hi. Ay, maog yun na. Mo gini ako'y pangandoy. Pero di na madugay Yvonne kay sure ko mumabdos na si Lily. Sa akong tan-aw, tita, no? Hunit na siya nga makaanak, tita. Unsa? O gano'n nakasulti man ka, ana? Tungod kay wa pa magid siya mumabtus kod. Og karon, giabtan pa gid siya sa binuwan niyang sakit. Unsa? Uy, wa pa gyud ay chance mumabdos tayo si Lily. Ay, kabala ka, mami. Magpagam ko. Oy. Mo na yung nasabutan ni Lily, ma. Magpagam siya sa kung kailang doktor. Ay, salamat. Salamat ka nakasabot gyud mong duha. Kung unsa ka importante na ko ang bata nga magdagandagan ini baya. Ay, pastilan. Ayo ka bala ka, mami. Ako gyud ka nga tagag-apo. Relax ka lang. Oh, nakabati na ka, mami? Misaad na si Lily nga tagan gid kaniyag apo. Kanang guwapang apo. Usa o duha? Aw. Kinahanglan siguruhon gid na ninyo. Kay ang babae ra ba kun dili makahatag og anak, wa gid nay hinungdan. Mao cute. Pero, kay baw ka, pala anak magyud among kaliwat. O gwa pagigidungog nga baog. Kuwang lami sa timing, di ba love? Mao na. Ay kabala ka, mami. Manayming kog maayos sa sunod. Wa pa magyud nako, mami cute. Sa tinud-anay lang. Kuan ba, nang nanugol ako napkin ni Bilyo na nagana lang ko daan kay marabong bisakit akong puson. Mao ba? Mayo hinuon. Madam! Ang imong doktor nasa pikas linya. Sige, okay. Sige, pagsabot na mo tulo diha, ha? Bay sa tulakaw, ha? Sir, mabalik ko sa gahian, ha? Sige. Bilyo, may isugo ko nimo. Usa man na, sir? Usa may isugot na ako, sir? Ato na sa kwarto. Sa among kwarto, ha? May ipakuha ko nimo. Dali. Sir. Maldita gid ay ka. Maldita lang ko, Yvonne. Sa mga tao maldita sab na ako. Kay baw ka. Bisan unsaon akong tan-aw, dili gid mo bagay si Arnel. Bisan kapila pa sa kamuingon nga dili mi bagay. Wa na kay mahimo pa. Kay asawa na ko ni Arnel. Og legal kong pagkaasawa. Mao nga kunon sa manang plano nimo ini nga to bakasyon. Ayon nila nagipadayon pa. Og daotan kapag gid og ganahuna. Hinanaw lang ko sini, ma'am. Oh. Nagpaila ka lang sa imong pagkaway edukasyon anang imong sinultihan. Bastos. Bastos na kun bastos. Og ikaw, ma'am, ayon na lang pagdahom nga mahimo kang inahan sa anak ni Arnel. Tungod kay dili ko na tugutan.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!